Maayong adlaw mga kapatid, Liway Abbas ni para sa News 5 Bisaya. Gikumpirma ni House Deputy Speaker og Zambales Representative J. Conghon nga nagkaistorya na sila House Speaker Martin Romualdez ug ang gilauman nga mopuli kaniya nga si Deputy Speaker og Isabela Representative Bogie D. Human sa giluwata nga party leaders meeting karong adlaw, present si Romualdez nga mobiya na sa iyang posisyon og si incoming Speaker D. Matud ni Conghon, maayo ang mood ni Romualdez ug klaro nga okay ra ang outgoing speaker. Taas ang moral sa House leaders ug suportado ni Romualdez si D. Nga dugay na niyang kaila. Usa sa mga rason nga nakit-an aron ipuli si D gawas nga usa siya ka deputy speaker, makita sab ang iyang liderato isip kongresista, governor ug vice governor sa Isabela. Matud ni Conghon, stable ug maayo ang pamalakad ni D sa probinsya sa Isabela. Dugang pa niya, dugay na kuno naghunahuna si Romualdez nga buhian ang iyang posisyon isip leader sa Kongreso. Nakit-an kuno sa speaker nga grabe na ang pag-atake sa Kamara, busa mas gipilit niya nga magsakripisyo alang sa institusyon ug aron adunay panahon nga atubangon ang mga akusasyon ug intriga. Wala pa klarong detalye kung adunay pagbag-o sa liderato o mga chairmanship sa Kamara. Ikumpirma po sa Malacañang nga nagkaistorya sila President Bongbong Marcos ug Romualdez gahapon. Taliwala sa mga hugong-hugong nga lubiya na sa pwesto si Romualdez isip speaker sa Kamara. Wala maghatag uban pang mga detalye si Palace Press Officer Yusek Claire Castro bahin sa detalye sa nahitabong panagpulong. Matud pa niya kung tinuod man nga mobiya si Romualdez sa iyang posisyon isip leader sa Kamara, madawat ug masabtan kini kun ang iyang tuyo mao ang pagpanalipod sa integridad sa institusyon ug aron masiguro nga gawaston ang investigasyon. Gipasalig usab sa Malacañang nga patas ug hapsay ang investigasyon bisan pa man mobiya o magpabilin sa pwesto si Romualdez. Ilabi na sa mga pasangal nga adunay korupsyon sa flood control project. Matud pa nasangpit ang pangalan ni Speaker Romualdez na posibleng na apil sa maong anomalya. Kini sa lamang atong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pa mga balita ug update. Amping tangtanan.